Gutom man mag-eskwela ba? Mangita ko pagkaon diri. Uy, mangustin. Wow! Tama, ibaligyan ako ni. Ibaligyan ako ni kang tita. Adto na ko. May na si tita sa balay. Ayo! Ayo! Nasi tita? Uy naman ka diri si di. Madam, magbaligi ako og mangustin. Asa man kakakuha na si di? Adi ka punuan. Dito man ni sa balay, madam. Unya, wala mang ko'y baon, madam. Una lang ni baligya, madam. Di naman baligyan ni mo na si di. 10 kilo, madam. Oh, mahala po daw ng baligyan ni mo si di. Barato raman ni madam. Sige, madam. Palitan na lang ni madam. Di naman nakakilo si di. 2 ka kilo, madam. Tanawag ko, be. Tamis po ka ni Sidi. Ambot lang, madam. Wamang ko kakao na, madam. Tilawan ako, Sidi. Okay. Pag di ni tamis, dili na ko bayadon. Bayadi, madam. Balon biyan ako na ugma. Lami, madam. Taslong kay Sidi. What? Patay, di ko bayan ni madam. 5 na lang, madam. Kay asloman. Sige, 5 na lang ni. Ay, sana po na ko CD. 2 ka kilo na mangustin, bali 5. Yaya, taguan niya. Ayaw ka una. Unsa day na, madam? Mangustin, gipalit na ko, bali 150. Asa ni mo nagipalit, madam? Sekreto pala, bibo. Tara, oh. Asa ka nakuha ni madam ni? Tara, ang bayad si Dio. Quits na to si Di, ha?